Sige Kirara, pagiluki pa ba? Sige Kirara, pagiluki na. Sabat mir ka magkamata na nun. Ala Kirara, nagliyok. Tara manggawas ta. Kinsa man to? Hala, si Claire man to nagdagan? Hala, tura po do si Kirara. Anong managan man na sila? At Diyos man akong naong do. Tan-aon daw ko ni sa amin, bi. Ano ka to si Kirara o Claire, no? Ano man akong naong? Lapuno manigtakuling. Si Claire, Junig si Kirara ba? Bantay lang jud mo sa kuha. Makabalos ra jud ko ninyo.